Hi guys, majong buntag ninyong tanan. Morning guys. Guys, good morning. Yung gipalit sa Danma. Isda. Patay. Nanapog ka. Si mama guys, sa dyan ako antahi. Good morning, guys. Nagtahi si mother sa kuanigian. Slacks kay magkustupis na. Diyan na problema misa ijang slacks kay. Arang utas si jahang paa. Mo na may mong gitangkasan ma. Oo, Mama nagijang gisuot katong nay pagkasal ni Tita Floraminias kanay buhol unja karon kay ning tiot na magtaman. Dako ang dali ara ning dako unja. Mao na ra ba dyan ay kinadak ang size. Sound po ng bata nga damulag man paadyo. Mingkoy, good morning. Nalit magmatas Mingkoy oh, mapay pagkanaog. Good morning. Mapay pagmata nimo, late na ka na mata. Di sa ka na mailig gabi eh. Na guys, gamang napalit nga isda arapang kaprisko. Mapagadyo ni paghawas gikan sa kananay dagat. Kasi lang nagpractice pa kunog lang ma. Agisda na. Lapas kayo. Pero arang labasa. Ipangilagan ko din dito good. Ijahig pamili kay kuan man, sagol man si Jan na may sagol nga murag mangsi pero amo ni gipang pili nga ni tanan. Kuan ni guys, 220 ang kanang kilo. Para pang presko ha. Ani nga kuanan guys. Kununan og kanang magsabaw. Ja. Manguan sa mi. Mamainit sa mi. Mainit sa ta guys. Ito guys. Pandesal. Agay, si Mingkoy. Naghigwa si Mingkoy kay naka Panambayan. Yung tao mo diya. Ano na mo, mainit na ma. Mainit sa takay, magluto ko man tagsit. Siya o. Isok si Ruel, bito na! Kasi mamutubo ma. Ang pan! Kinanglog na patubuon. Hindi na ba mo orsa pa manig jutay ko? Yan. Gigag may namagod na laki Di tagto. kan Kasi pagagmay do. pera dyan nga ni, dyan nga ni. Mo orsa pa maniday. Gano'n ka man mo sa. Wag na pa tubo ah. Hindi kulang na, segunda. Kwarta. Sira. Tubo lagi. Yung may kulang. Kulang 60. May bulong siya. Magkuan gani ka ani. Imusa ng pausahon. Diyan siya nagputot dyan. Day ka nasa ni Day ako, Day Beng. Day. Kana ni kay ay imna ni kay ma puan mala ma bunaw. Akala ko ba liwas birthday na ko na ng Jollibee, wala lagi nagsabang-sabang lagi. Ingon mo pagliwas sa birthday ni Jollibee, wala. Balik sa abtik. Papadabdi di ay. Ikit na ingon. Kayap da na oy. Nasa Jollibee. Akala ko ba din ako mukha sa Jollibee kay dako na ka. Pambata rin ng Jollibee. Oh. Anong nagandong pumunay kang Jollibee. Gusto mo na. Sabangan na be. Dali kay ito na. Sa kuwan guys, kamunggay. Nakuwan man. Ka kuan paluwa. Mingkoy ay gawas mingkoy kay uwan. Kapil ra ba ta kuglong babay masugot ka ma. Ayan. Talungon ayaw. Guys, Kapil din ng lumba. son.
Kita sakit sa inyong lawas. Apart la ka. Ugnay premium ito nga to nga. Wala ka mangayo ka ha. Ang daroy. Kaya apart la ka ge. Wala. Naman. Hindi ko kanada na magapila-pil ka na ng balumbag bike. Goy. Wala, di na akong ganahan. Oy, gapo. Hindi mo makuha na na. Premium. Dako ka ulit sa premium. 10,000 ang first place. Hindi maligid ka na ng bukid. Yo, grabe naman ni Kwan. Really grabe yung Jama, lamang ka. Inapurma na ng slack-slack. Piit ni gihapon dong pero di na kayo tanto kay nakuhaan na ni og napunan na ni og 1 inch. Ito na kamong kwan guys, sinabaw. Anda? Kaya na mong laki, dyan asawa kayong bataa. Dayon? Wala, na din nga na. Siguro, katong laki, chicks boy to. Kaya nakaasawa ka dyan, kuhan, batan nun. Bataan na taga-sukal guys, kaya merong kuhan, tabis-tabis. Practice pa ni. Alam mo yung lista. Ay, so, duha-duha po ko, no? O siya na dahil ka ng kuhan, file. Huwag manindahay, ginununan kita. Gusto ra ko nga, kuhan sila. Hapsay sila pagkabot na ba? Nindot pagkakagat ng pamahaw. Panuog to na. Muna tipid. Pamahawid period to. Kaya man ang mata, nagpalabi magbikangkang. Pamahaw na imong panuog to na. Pas mo yung abutin na ni. Sige lang, nakakaon bitaw mo pandisal na mo tubo. Pandisal na putot ko. Ano pandisal putot? Ngit-ngit lagi kaya tong palibot day. Dawat naman sa kamaturan nga wa may kurente. Antod-santod nga may kurente. Ayaw in taon. Naog na naman as Marcos. Ang katong kurente, wa gyapon. Luya bay. Pati matog sa taas, ang minita, ang kalimot, manong matog, mag-ukas na naman tanan. Makaungaw-ungaw na naman. Pagkagon pa na silang papa. Grabe ng pangkagon. Unsay wala? Ako nabuhi ba ko na daway kasing-kasing binuang mo na mo. Nagsentimental lang tiguwang ah. Banat ba? Tinawag bitaw. Hindi kasing-kasing na pasigawan, makabalita sila nga nangadagma ng mga sila. Muli ang tag Mindanao ma? Likoy. Ang Mindanao ko dyo. Uy, tubig sinyo ah. Bahala may tubig, basta mga silingan, mga maadyo kasing-kasing. Ayaw ko kasing silingan ng pula. Oh, mga buutan man ang mga taga Mindanao. Pahilip ra ka pa, kaya na may ginugalang tao. Paubos ko na siya be. Oh, pahilubos ra. Ang tao mapahilubos, biyan mas ginoo. Ang tao mapag-itas, mo na Ipabos. paubos sa ginoo. Ano? Saan magud mo ang mga silingan makay mga dato manggod ma? Di magud ka mamulantaw sa mga pobre. Mo nang malipay ra sila nga watay kurente. Hindi pa rin sila magsukalak ta. Sino na day? Luto na day? Luto na! Ay, magbuot na ko ako ng Jiro pero... Oo! Ano na? Uy, buta na ya. Pukul, bi, pukusan. Bibi. Nagsige magbagol-bul di ko na sakit. Lagat ng mata. Bilat. Kuligi. Oh, hindi ko na siya kita lo yung mama ko. Hindi siya kita. Nagtayo mo sa guys, ngit-ngit man. Oh, ginoo ko update sa mong kurente guys. Di, Maugi hapon. nay suga ang problema dito pwede magbutang dengan suga kay overload niya ta. Maghukad na ta guys, mamahaw na ta. Alas 9 na, amo ang pamahaw. Dukot daya ko ng dukot daya.
Dari na ma. Ma. Oh, nag-ice pagkahapon. Luyag kinabuhi sa isda sa. Ano pa kay naluhi kas kinaboy sisda, kinaboy na to, ako maluo. Dali na mo. Dali na ma. Hi guys, sumanamig pamahaw. Diya karon guys, Mayo 14 na. Gipapauli lagi ko sa kananay ang ati kay kasal sa ijang anak. Kaslun magijang anak karon nga panganay. Diyan ni siya nga kananay uli lagi kuno ko kay rong makaatin kuno ko sa kananay kasal. Unsan man guys nga bago pa mong kuning uli ko dia smart sinja. Ug muli ko karon narang ka apiki kay way budget pamasahe kay pero deul ra man hinuon nang pwede bakla dyan sus ara jeng lamia kay muli jud ko dajon. Saan man lagi guys nga tabukonon man o kananay dagat. Muli ra ko guys pohon. Hindi ra ko moingon basta muli ra ko. Di sa karon kay apiki pa kaadyo kay bago pa badya po kuning uli. Dia smart. Uli lagi kuno ko kay makaatin kuno fokus kananay reunion. Kay reunion man sa side ni nanay, mag-reunion sila. Aw pwede muli ko unja usugon kog baktas. Katawas mama. Tagla nagwakwak, lupad. Pwede may noon maghaplas og lana, tagpa ko dito sa mga atop. Unjang hapon to anak ko sa bahay, uli na ko. Karon man nagkasal sa kananayahang pagumangken, jadara to sa adlaw ni nga sa ati nga uli lagi kuno ko kay atin lagi kuno ko kasi. Diya guys, shout out po ko ni Ate Edina Kanyite. Dagan kayong salamat sa imuhang suporta sa pero minimum pagtanos ka na na yung vlog dyan pagamping sa kanunay tin dyan shout out na lamang ko ninyong tanan guys labi na ka ng way sawang pagtanaw sa awang video kada adlaw isag ingani raga mo ang vlog kada adlaw nagyapon mo sigig tanaw mo nang dagan kayong salamat ninyo guys lamang gamping mo sa kanunay bless ninyong tanan naragi dyan slacks guys nga gireper sa dyan lula rong ma luag-luag Ay, idol na sakto na. kaya ning piyot mo guna ni dyan mo nagidyang gisot pagkasal ni Florami nandiyan gamitan na ni dyan kay magpistupis naman sila Ito na. Biluwag na po. yung luag-luag na din nakajuhoot Makinig ko na babak na. Wala. Yung. Biluwag mo. Hindi na titingin ba? madyo ganing kay unay kag mananahi Wala na. Sige. Ikagis yan. Magtahi pa ba na? Ako pa man, hindi na nakaputlan, ako na lang kuanan. Pikan. Tigaan. di nakajuhoot no Iluagan ko ng ubo sa patura din yung dagkago ni mo kunot game ra kag kunot og Jollibee mo nang imo ang mga karasunis maglisod tag asa ta mamalit malit na laman tag tila ma dan ikaw na lang magtahi ma may pajama parang luag ang paa. Okay naman ang iyang kuan din. very good nang niliga Siyempre, wa mo ko ikatabang. Di ko ka ba mo edit. Ang nga mo ikatabang ka. Di rin magpanilig. Bye guys. Kila na ko. Sakto na dong. excited na sigiyan sa ilang klase nga pisto-piso Kamay ra din na akong ikuan oh. Sakto na lang kuan. Hindi akong saldo nilugluwag na masakto raman ako. ara mo gud ka gimuhang paa amo na ning liwat ni moang paa mo mo nagpaag kabaw rang dako mo nang maglisod tag pangitag karsunis nimo kay ana si muhang paa mo sangit Ano yung mga side twist? pagamji kuno na imo ang paa Ngay samot ni kada po ito si kog bike boy. Ipagod mo. Kaya ako. excited na siya Miss Willa sa 16 pamanggod sa Lunis pa Eh. excited na ganini makita si Jahang kuan Oh, imuha din ang uyab madyo ganini makay na pangitaan nimo pagi ma nang buluag pinawawag man ang mo na mo gunay kinadakang size ma pagpalit namo wa nay laing dako Wala siya. mo na nay kinadakan Para na kayo balik ba? mabitaw mo na lang na siyang ipatahi og maong kay palitag maong wa man mo arang Mga Digimon sa classroom be like. Ako lang ay ana lang kuan ito. Sini pajama ba. Ingani man ako mga itsura. Gatila na lang metong paliton Ilan lang. Magkinundog ko so na ba ingani ingani man jud akong itsura sa unag may mga field trip, mga makamingaw mag field trip no field trip pala. May field trip para high school di? Wala. Ay, gibawala na nila na eh. Gibawala na. Naluag siya to sa pagkuha nila ko sa paa niya.
andito sa kuan niya ba kung piit ayos siya. Ano ram ni diyang pa may problema karang katua. Piit kay siya kay ang dito sa iyang paa ang tinabasan pinawaw ba. Dili ba straight? Half student, half cyclist. Unsa naman niya kung pag-ride na kung makaray. Masamot pa nagkadako ni mo ang paagi kay bisig ka pagbike. Sige bye. Hindi na ka makasuot og pantalon. Magsige na lang makagpajama. Iwan na may pantalon mo. Mo dito Tukod nimo. buan kay niya dinha sa katong buot pagkaitanan ang paa karon nga naluag na o tan-awa di. Mm. Sakto na may get wala ko putli. Sponsored by Ben. Bukasan na noy kasi Lunes pa ba mo mag-start. Excited ra ka. Di mo pa nagtahian mau, imo pang gitangkasan. Dili. Sakto na ni gitik na nila ko. Imong gitahian una usa nimo gitangkasan. O naa ang sa una nga tahi. Sabi Bali mga 1.5 inches, 1 wala gani nag half inches nakuha na ako. gamay ray nakuha. Gamay ra at din sa kilid. At least ning lugluwag gamay. Ano,